Higala, maayong hapon. Sa karon na napuntay na agian nga area nga siguro ang uban ani wala pa rin makita ba kay tungod ka suok kayo. Nga nagialan nako, nagdaagi ko sa highway. Mao to nga akong gihapitan. Mao ni higala oh. Kini higala. Nagialang nako ni mo ni akong gihapitan kung unsa gini naa sa sulod. Mao ni akong atong tanawon kung unsa ang naa sa sulod. Tinuod ka higala 2000 year of 2000 pa daw ni nga karon layo man gud siya sa syudad. Mao ni nga wala siya nahuman kay layo man siya sa syudad. Karon makita na ko sa area nga mura na siya haunted building. Mura na siya haunted building. Ay mga baliti. Karon testingan ako ning sulod kung makasulod ba ta sa sulod. Walay tao diri higala, ako ra isa. Uy, nanimbawot akong balibo ba? Oops. Hala. Pagsulod na ako, lain naman ang kuan sa balibo. Nanimbawot akong balibo pagsulod. Sa karon dako gid ni siya nga kuan, dako ni siya nga building unta og nahuman. Arena unta ni sa Davao. Muni pinakadako unta nga gym diri sa Davao del Sur, Davao City. Ug nahuman ni. Dako ginig nahuman ni. Mao ni siya. Karon kay wala man ni siya nahuman. Gilibutan siya mga kahoy. Gilibutan siya mga kahoy, mga higala. Mura siya haunted building tanawon pero okay lang. Kita raman isa. Mao ni unsak la. Murag bitin man siguro to nagtingog. Tanggalag ni bawat man akong balibo. Mao ni dako kay ni siya kung nahuman ni siya nga building. Na dagang kay langgam. May lani mo nga gipuy-an na gid siya langgam kay nao dagang kay iti. Siguro duha na kadekada ang ning labay. Duha na gud kadekada ang ning labay di mao na niyang itsura. Maunta na diha ang wano entrance nga pultahan kini diri ug exit siguro. Dako gini siya nga building. Siguro ang mga bagong tubo ani wala kakuan kung unsay naa diri amo ni akong gihabitan sa kuan man gud sa diversion makita nimo ulo lang ani nga building. Mo ni siya. Mo ni ang itsura niyo. Mingaw kay diri Siguro nahuman ni siya. Guwapo kay nahuman ni. Oh, ni. Ako lang gihapitan. Araw. Dako gid ni dahuman nga building Uy. Mo ni nga building. Siguro kung dili ko gwardiya, mahadlok ko diri Kayo nang una sa area. Ikaw ra gid isa. Pero kay gitawag nga usa man ta ka security guard di ta mahadlok.
Siguro kung nahuman ni gwapo kay nahuman ba? Ni kung nahuman ni siya gwapo kay ni. No. Puro na siya murag nalasang na siya tungod kay layo mo guni sa syudad. Layo sa syudad ba? Mo ni. Ako lang gihapitan. Kay nagsigog agi, makita man siya. Kagulba. Limbawt akong balibo Ay, lakaw na ta. Lakaw na ta. Daghan po kay gitanom diri baliti. Siguro may nagbantay diri nya gitamnan nila baliti para mahimo siya haunted nga building. Unta ni ilang ko ano? Elevator Unta nilang elevator dayo. Kon dagan siya tai sa langgam. Nga mulakaw na ko kay ako rin yung gihapitan. Ni presko kay hangin. Double purpose niya kung pag-anhin diri magpahangin o tanawon lang ang building kung sa layo man gud matingag unsa ka na nga building no? Unsa kay naa ni nga building? Pero ingon sila ako ni siyang research panahon ni nga Mayor Benjamin D. Guzman year of 2000 akong gi-research sa siya mao ni karon layo man sa syudad siguro ning wala gipadayon. Ay sayang nga building ako dako kaysa sa sulod nya mo ni ang dalan niya paingon diri puro na siya puro na sa sagbot kay wala nagaanhi diri wala siya gadtuan ba wala nagaanhi diri mo ni nga puro na siya sagbot siguro ako ra siguro nagaanhi diri kini nga building kuani arena unta ni sa una siguro nahuman kay dako makain sulod. Kung nahuman ni siya perting kadako. Mo ni ang dalan no. Perting hadluka. May gani kay gwardiya inyong amigo. Mo ni nga di ta madlok, gwardiya man ta. Sa kuan padung na ko sa kong motor na magod sa highway akong motor layo pagid akong motor. Ako lang ning kuan nun pahangin sa ko diri kalamig gid sa hangin. Muna akong giingon nga pag naa ka sa gitawag bukid di na kinahanglan magkuan. Di na kinahanglan nga mo patimbog nawa sa hangin niya ang imong mapili mo tingog sa kawayan. Now wala gitao. Wala si tao. Now wala gitao kundili ako lang mo ni makita nimo sa layo ang building na to zoom in natin mo na ang building nagwapo siya tanawon kung nasa layo unta nga sa matag hapon kadaot nako magian nga mahiani kay gusto lang nako igual lang gud pakita nako nga dokumentary sa kuang kinabuhi nga mo ni dako akong pasalamat nya mga higala salamat sa pag-uban ug diri na lang tataman